Nangol ang usa ka 78 anyos nga lalaki diha mibangga ang usa ka auto sa kilid silang balay sa Sitio Libo, Barangay Mohon, Dakbayan sa Talisay. Alang sa detalye, ang live update ni Femari Dumabok. Fem. Landed on arrival ang driver sa maong sakyanan kisa gituwang giatake nga mo'y hinungdan sa pagkadisgrasya. Mayong pagkaguba sa dong sa auto nga gimaniho sa biktima human mubangga sa kilid nga bahin sa Panimay sa Barangay Mohon, Dakbayan sa Talisay. Ana sa sud silang tindahan ang tag-iya dihang nahitabong aksidente. Alas 4 gahapon sa hapon nabantayan ang kusog nga daga sa sakyanan padung sa Panimay nila ni Jocelyn Paredes. Nagripa ko asukar niya. Ang kalitin mag kanang baguros dito ba. Di pagbarong nako, di ari nang sakyanan ako kit pagtuo ko og abot mo kuan siya sa karsada ba mo balik sus buto na magkalit aring kilid sa among pagtan-aw nako pagawas nako wan aman. Kusog yung daga. Porting kusuga. Nagpabukal og tubig ang 78 anyos nga amahan ni Jocelyn sud sa ilang Panimay dihang nahitabong aksidente. Nakaangkon kini og mga samad ug bunog sa iyang lawas. Sa pakisusi sa City Toda, giingong padung sa tungkil sa lungsod sa Milanilla ang sakyanan nga gimaniho sa 41 anyos nga lalaki. Bakit pas mga nakasaksi, ibuong na lang sila na murag may kalit ikis-ikis yung daan. Ang tug na dito sa paingon sa balay. So, gani, pagkaigo din sa bungbong sa balay, may pagkalupa mato ang balay, kining iyahang left side sa sakyanan ng likid, nahugan to sa lupa, ang tug niya na left side down siya. Kitabang sa mga sakop sa Talisay City Disaster ug sa City Toda ang 78 anyos nga biktima ug ang 41 anyos nga driver. Gilagway ni Greg Albius Jr., Assistant Operation Head sa Talisay Disaster Risk Reduction Management Office, nga wa na mulihok ug mutubag ang driver sa dang gitabang nila kini. Nga gideklarar nga dead on arrival sa pag-abot sa ospital. Sadly, pag-abot sa hospital, mo to na-injure sa hospital, na-pronounce na sa doktor, mo na to ang kuan. Yes, ma'am. Sa kuan sa doktor, ma'am, nakita is medical side gid siya. Possible siguro nag-heart attack or cardiac arrest. And then mo to na disgrasya siya, taas iyang gilarasan or giagian nga road. Gidalaw sab sa ospital ang 78 anyos nga biktima apan nakagawas lang pod dayon. Anaa sa impounding area sa Talisay City Hall ang sakyanan nga naaksidente. Lan matuod sa Talisay City Police nga nagkasabot ra ang duha ka habig ang tag-iya sa Panimay ug ang tag-iya sa sakyanan. Ang tag-iya sa sakyanan ang mipasalig nga muabaga sa pagpatambal sa 78 anyos nga lolo ug ang pagpaayo sa parte sa Panimay nga naguba. Lan. Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.